kanang pasayro ba nga pag naog nila magbilin og basura diri sa tricycle matinganan ta paglingi na to naanay daghang basura to dito nakasuksok. Mo ya don topic karon mga kaidol kanang pasayro nga magbilin og basura sulod sa pangpasayro nga sakyanan mga kaidol nga namaontay basurahan sa sulod kay tanan mga pangpasayro nga sakyanan sa mga legal lang nga na mga sayro dili tong mga kolorum naagoy na tagsa-tagsa ka basurahan kay dakpon man mi og walay basurahan naamay man ako pay mo lang kung ikaw pasayro ka na kay gikaon-kaon dia sa likod ayaw po di bilin dia sa kuan ayaw po di pang suksok dia matinganan lang tayo niglingi nga daghan kay basura sa likod mangutana lang mo sa kuan akong kan sa inyo mangutana lang mo sa driver yan ay basurahan ya ay naman ay basurahan ng mga kuan pang pasayron sakyan para niyo basurahan naay basurahan humot kayo na humot pa sa driver. So maro to mga kaidol kung magsakay mo sa pasayro nga sakyanan unya naamoy gikaon-kaon diha ay gihab-hab tima-tima ana pag humanyog tima-tima diha ana mangutana na mo driver pag mabusog na mo humana mo na tima-tima mangutana na mo sa driver yan na yung basurahan niya ana ra atong ilawod kung munapol ka mo kumadlo ka mo kuot aling basura kay galig unsay mahikapan nimo sa ilalom pwede ra nimo suguon ng driver palihog ra kuya labi na ka sa likod ayaw lang gud ibilin diya sa kuan ayaw lang gud ibilin diya sa bangko kay mauwaw ta sa makasunod ug unya usa pa kung ibilin nimo diya sa bangko matagak na asa man paingon sa kalsada na masuko ang taga-sindro sa imo mahugaw na ang atong syudad imbis kay kadlawon pang dako gisilhigan ng kalsada kay aron pakita sa mga tao nga limpyo ang atong kalsada nga unsa man nga ang imong basura wa man imo kuan sa basurahan gibilin naman mo dito diya sa likod kunya di makakita ang tricycle driver kay matagak man sa kalsada na mahugaw atong syudad. So more to mga kaidol nga kung magtima-tima mo diya naghabab mo diya nagigusla mo diya ana nagigutom mo diya pag mabusog na mo pangutana lang mo sa tricycle driver kung mahimo pa inyo pang aagaro na ang kuwan tricycle driver o kuwan mga onda ya malipay pang tricycle driver di kay kamuray kaon-kaon diya kapura na mo sa inyong kwarta sige isnak ang tricycle driver yung tao nagutom gigutom pagkali mo kapangagda sa likod siya mo tima diya. So mura daw akong advice ninyo mga kaidol kana mga pasayro nga mahilig manuksok diya sa likod og mga basura ipang suksok ray lang mga kuan kabila ka ng kuan sa Jollibee na cup sa Jollibee mga unsa nga klase nga basura na mga basiyo sa mga mismo mga karton dito ray pang suksok ko. So muna akong advice niyo mga kaidol unya di man maayo ng inyong gibuhat kay nang lamang mamo sa tricycle driver mga ila ang tricycle driver tuwa ada kong basura gi suksok ko so ingon ana ba so ang Ginoo nasuko sa imo kay hunahuna pa lang nimo daan alam na sa Ginoo na so kay suko man ang Ginoo sa imong gibuhat natagaan nga mga dili maayo nga mga dagan ka mga problema mga bot kay di man maayo imong trabaho
Sige naman kaghimog dili maayo, bugal-bugal sa imong isikatao. So nalipay ka kay naka bugal-bugal ka sa imong isikatao, gisuksukan nimo basura diha. Pero ang Ginoo naghilak sa imong gibuhat. Unya, kay naghilak mo ang Ginoo sa imong gibuhat. Tagaan ka gulay ayo nga dagan sa imong pagpaningabuhi. Mga kalitsi-litsi diha, unsa na mga problema mga abot sa imong kinabuhi diha. Pagbulag mo sa imong asawa, unsa ba yung mga Birthday na yun, tay. imong kuan. Di man maayo ng imong binuhatan nimo. Dapat unta ang trabaho sa isa ka ginikanan o inahan maghimog maayo, maglikay sa dili maayong mga buhat. Aron malipay ang Ginoo, iblis mo sa inyong pagpalingkamot. Bantayan mo kanunay sa Ginoo, dili magsigig himog mga dili maayo kung unsa-unsa na mga binuang nga ibuhat sa sigatao. Naghilak ang Ginoo na sa imong naghilak ang Ginoo sa imong ibuhat ana, dili ihatag ng imong mga pangandoy sa buhay. Kung ikaw na kay mga pangarap sa buhay, di na ihatag sa Ginoo kung ang imong mga binuhatan nga puro na lang mga dili maayo na imong trabaho, nalipay ka nakatawa ka kay bilina nimong basura sa likod na isahan mo ang driver. So mo to mga kaidol, kung mahimo ayaw na utuha, mangutana lang mo sa tricycle driver or mga multi-cab kung sa bay yung sakyan diya. Mangutana lang mo kay tanan mga nag-drive sa pangpasaylo nga sakyanan, naanay tagsa-tagsa ka basura. Kayo walay basurahan, dakpon man na, dakpon na zakwan, dakpon ta sindro. Naay ta ka sindro sige pamara na ba kay basurahan. Oh, mao na to. Mangutana lang mo sa driver kung way basurahan, ang driver, isumbong na dito sa kwan sindro. Ano na masayro man na may basurahan. Di man na marinyo ng rehistro kung tikapon man na kung naba kay basurahan. Tikapon ba kanina ang driver og baho gumot og bahog ilok ang driver na di ka kwan di ka pasar. Birthday na yun, tay. Napalihog lang ko kan mga kadol, like, comment, share mga kadol para matabangan po ko nyo mga kadol, uban akong pamilya mga kadol. Ug salamat sa panonood mga kadol.